Kalaro ta magmidanhi. Suwa ka kay baw. Mo rin tanan yang taguran kini tanan mo rin kon ka plato lo. Ari ko si mong kauban usa mangutana kay basin na kay balon siya. Ay, madam, mayong hapon pwede mangutana? Ano man? Kinsa maning tagod niyong giibot? Daryl Lebres. Kana sama mo din giingnan nga paibton mo unsang mga oras sa inyong giingon niya nga magpaibot? Alas 2. Unya kining kadak-on na ng tagod, kaya ninyo ibton taman maghapon? Ay, di kaya oy. Pag sure oy. Dili. Mga pila ka kabutok inyong maibot ka ha, madam? Depende, pila ka butok. Napo. Pero halimbawa og di mo makahuman din mo balik mo ini kagma. Balik. Kanas Daryl taga diin man na siya. Taga dinira, Dilmar. Taga Dilmar. Asa may yang balay na nas unahan? Unahan. Ay kato siguro tong ni diugan ni hanaw katong day duha sila no, mao to no. Oh. Mo dito inog Daryl. Soon. Kuan pa man mo di pa man ko samaya niya kaayo nakakita. Unya ang pangutana madam, pwede mo utana? Kisay ko sa ninyo mo ibot kamong duha. Dahil ra wa may kusog, wala di lumba. Dis amo mo ganhan nag-ibot primero. Ang sipring. Sipring kanang gitawag og kagawad nga nilugaw. Lugaw. Sos tinughong. Andot aning klases tagod madam no? Kuan siya baka nanay green na green nya ko anay ang yang punuan ba banos no? Banos kasi daan tao no? Susot kayo no? Medyo mugbo pa siya. Nang sa sa maning basag nga gitagoran ni Daryl. Iyahani o nagsaop lang siya din eh. Ikaw madam, kahibaw ka? Abi ko nakahibaw mo. Nang sa madam, pwede po gumubalik pangutanan nimo? Nabay merinda. Nabay merinda. Balik gali pangutanan na gadi merinda. Wa pa mo ko sweldo, karon nang makaseldo kay manghatag ko ninyo. Kananay pila pa nakabutok imong naibot? Duha pa. Duha. Duha. Karon pa man taon po ni. Duha. Murag kid sa kay kusog niyo mo ibot ko mong duha no, siya o ikaw? Siya. Di oy, wa pa imo motulo madam? Wa pa. Unya iya magtulo na. Balhin naman sila kay nangitag dito. Mas kusog ni siya sa karon din nga ni balhin na mo. Pero dito lupi ka niya. Siya may kusog. Pindi magud sa mong kuan lihok. Pero gamay ra pong kusoga. Langan ka, aga man kakita. Kami jud kanang adlawan kaysa binuto. Mao. Langan ka. Adlawan ka. Binuto. Hindi ka pa langan. Sa pilitaw. Unya sa inyong bana-bana pila kay maibot nimo gikan karon taman hapon, taman inig-undang ninyo? Kani sama sa adlaw, sakto jud na po kabuto. Napo. Kay lisod mo pud ibto kay medyo gahi man pod. Ikaw madam, moabot ka kag mga 15 kabutok madam? Di malabo. Amal lamang mong videohan kaya i-upload po sa YouTube channel kay na naman ko koy ang taga YouTube channel lagi monetize nako pero wa pa ko kay bag nanaba ko sirlog pa ba. Mag ako nga
ni continue na lamang kog kanang video. Di man po kayo nag-apas kog sweldo basta kay halimbawa og napo isweldo, manghatag lang po ko sa mga followers. Kinahanglan madam ipalo ko ninyo madam. Una may mga cellphone. Ikaw madam Adi na kay cellphone? Ato kasi mong bata ipapalo ko na to madam Adi. Probinsya ng mga Inhasay vlog. Probinsya na ka? Probinsya ng mga Inhasay vlog. I-search sa to ipindot og follow. Kaya halimbawa po makasweldo ko, kanang mga followers na ang silang sundo og asa tong lugar mo nga tuon. Kay agkuan man kuno ang patakaran sa YouTube, dako man dag sweldo sa address Facebook. Mga kuan. Nag-antos na lamang ko. Pero mabalik mo ang mapon madam og ibot. Si Adel, mabalik siya. Ako di sa kabalik siguro kay na ko ipatag ako. Aw bisag palis di ka kabalik. Palis siguro. Ay palis pwede nagpalis kay di pa mo mahuman dyan. Balik lamang pod bisag palis ra kay arong mahuman arong aman lang pod baka palit-palit po kag mga asin-asin ginagmay mga sa pareha. Unsa maro to, salamat madam. Salamat ninyo. Akong pagsakripisyo ng video. Thank you my YouTube channel.